Hello sa tanan mga kaigsuonan ko din ni Kristo. Welcome back po sa atong YouTube channel. Ug karon ana usab kami ipambit nga kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran. Ug kamo na ang maghukom o magtimbang-timbang ini mga igsoon kung ang iyang gipanulti ana ba sa otoridad. Ug busa dili na kita maglangan ug ato na kining padayon. Pagkatapos po ang intro. Col, nakipunta na ba? Saan ito pag-ila sa kuan kanang Antikristo? O kinsa ang Antikristo? Mag-iisigutan sa balaang kasulatan. Kana po'y dako kay nag wagonon kay bisan gani ang sinsya, bisan gani ang atuang pagtuo nga Katoliko. Kanang ingon nimong kinsa, wala ko'y katungod anak. Ang ako alang o baron na naa sa balaang kasulatan. Ang ginatawag og Antikristo kanang nagbuhat og balaod gawas sa mga balaod ni Hesus. Kung sa may balaod ni Hesus, mangutana ko, diba higugmaa ang Dios, natibok mong kasing-kasing ug una-una og kadloki siya. Kanang nag-ingon nga hatag kanila, hatag mo, maluwas na mo, nga kardiro mo, unsa man na, diba nagpapatay sa balaod ni Hesus. Wala nga daga nag-ingon nga dadun ko kamo sa langit apan sila mismo dili mo sulod sa langit, diba naama na sa balaang kasulatan. Oh, nugget. Ikaw ang magbuhat. Kung nagbuhat gani kag balaod nga wala sa balaang kasulatan, wala gisugo ni Hesus, labi nagahukom ka sa uban, unsa man na, di ba gipapatay nimo ang balaod ni Hesus? Oh, tama. Wala ka nakapasaylo, naghukom ka, labi magwali ka, nya ikaw mismo nagwali, wala na ning kamot mo na dinhi paning kamot mo nga ang inyong sinultian makita pud sa inyong binuhatan. Ha, sige kagwali, nya sige kag sulti, unya ang imong mga binuhatan palahubog ka. Himantayon ka, nagpataas ka, niyo moingon simba lang mo dinhi. Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing, dili ng simbahan. Walay makaluwas boy, wala. Basin ako nagasulti lang ko sa kamatuoran. Kaning ingon nimo kinsa, kung igmat na ana, basahan niyo ang balaang kasulatan, masabtan niyo kinsa ang nagbuhat og balaod gawas sa balaod ni Hesus. Kanang nag-ingon gani nga kami ang sumusunod, kami ang gipadala, kami ang temporary o successor sa Ginoo. Wala ning ingon si Kristo ni ana. Ang anaa sa balaang kasulatan ay iyang ginaingon, kinalang buhaton gyud ang iyang mga pulong, mga to ang bisyon niya gibuhat katong higugma ang Dios og higugma ini si kaingon og aduna sa mga balaod ana, mga misyon ato naman ang gisulti. Tama? Kung dili nimo na buhaton, nagpapatay ka sa Ginoo, didto ka sa imong giludhan nga kinulit lang sa tao. Wala nga kung naa kay mga panagway nga gibutang diha ni Birhen Maria o kanang ubang mga santos, sundon nimo ba i-idol nya unsa may gibuhat nila, i-idol ba nila, di ba Antikristo? Tama gid. Paregod sa imong ginikanan, kung ikaw mga maayo ang imong ginikanan og dili ka maayo binuhatan, tawa gipatay nimo ang dungog sa imong ginikanan, dili ba? Mao po na karon gipatay lang dungog ni Kristo, tama? Tama gid. Ya, unsa pa? So daghan man kay tag mga relihiyon gid karon nga nagabuhat og mga balaod nga gawas na sa balaod ni Hesus. Nagpasabot ba diay nga usa na sila ka Antikristo? Oh, kaning naga-debate igo lamang gyud na kayo nga nagpatas-anay man. Wala nga ako saludar gyud ko sa mga tao, sa mga pastor kay mga pinili man na. Di ba gibuhat pod silang mga pastor, pero naa po yung mga pastor nga Antikristo kay gusto no pod sila po ang Kristo. Basta magbuhat gani kag balaod sa gawas sa balaod sa Dios, Antikristo na. Naaman na sa sulat ni San Pablo sa kato kay Timoteo, di ba? No, katong nagalagad sa simbahan. Kanang simbahan boy, pwede man na dito gamiton sa atong pamunuan, kay ang simbahan gani katong mahigugmaon ka ba, nagbalanse ka, wala kay paboran. O katong pangulo sa simbahan, amo tong pangulo sa simbahan ana, mo na buhaton ninyo. Basagon na ninyo kamo nakadungog, kuhaan ninyo ang Biblia, kinahanglan na apod mo magtuki mo kay daghan nagsulti pod nga sila dinha na kanila tuo, kaon na mo ani, diri na mo tuo, maluwas na mo kamo. Kanang mag-ingon ana boy, walay tinukod ni Kristo kay gipang tumba manggani na niya, di ba? Pabunalan manggani na niya sa mga anghel. Tama gid. Ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing naman na sa balaang kasulatan. So gipatay nimo si Kristo pinagi sa pag-ingon nimo nga diri mo namo maluwas. Bisan sa mga adlaw nga atong ipapahulay, dili na mao ang ginaingon nila. Pero matag adlaw bulawanon man, di ba? Kung diin ka nakapahulay sa imong mga trabaho nga relax ka, pasalamat sa Ginoo. Di ba?
Oh, so kanang simbahan nga atong nakita karon nga kan nasa kalibutan karon gitukod dili na sa mao ang simbahan ni Jesus. Oh, tama na sa balaang kasulatan, duha og tulo nga maghiskot ka nako ana ako sa inyong taliwala kay akong templo ang inyong kasing-kasing. Ang akong simbahan tukura ninyo ang tulda. Tupad sa akong simbahan tulda ang atong lawas, ang atong body ba, ang atong katawan ba nga 100 years lang ta katuig usa ka tinulo sa tubig, di ba? Naman na sa balaang kasulatan. Ah, tama gud. Nya nga nang ilang man gid gikuan, gi-insist gid nga ubaga ang simbahan mao gina siyang tinukod ni Kristo ang una karon nga simbahan sa nang kuan. Amo na boy kanang giningon nila nga filosofiya na referensya magbuhat man kag pareha karon sikat ka nga tao, magbuhat na pod siya og lain na pod nga mga referensya ani nya mao man na ang ilang gitawag nga founder. Pasagdain na sila kay wala man tay katungod ana. Ang ako lang isulti nako ang kamatuoran kay ang gihatag nako sa espiritu simple yano na akong masinultian og hubaro na ang naa sa balaang kasulatan. Usa kamo nga nakadungog nini, agiton po kamo dili hagit nga pakigpulong, dili hagit nga pakigdebate, hagiton po kamo sa inyong pagtuo nga hugot jud nga kinahanglan jud mahadlok ta sa Dios. So ang tinuod gid nga nagato dili nga simba-simba lang. Kumbaga tinuod yun nga nagabuhat ana. O kinahanglan gid buhaton gid nimo kay makita sa imong kasing-kasing nga naa kanimo si Kristo. Ang templo ba? Ikaw mapaobsanon, mahigugmahon, dili bakakon, dili palahubog, dili libakira, dili ti pagkarog ingnon, og ikaw nagawali makita nimo nga ikaw naning kamot. Matag adlaw aduna gid kay mausab sa imong kaugalingon kay walay tao dinhi sa kalibutan nga walay sa boy. Mao gyud. So kung kanang naay mga pangulo sa simbahan labi na kung naay mga hulga. So mo na siya ang ginatawag nga naglapas na wala na sa balaod ni Jesus kay dili naman iya ni Jesus nga balaod no. Oh. Basta dili balaod ni Jesus niya gitukod sa tao nga balaod. Bisan ang mga yawa dito magsige man taon na sila meeting unsaon paguba sa balaod ni Kristo. Kahit tanawa gud na kanang mga tawhanon nga meeting na to mahuman lang dili naman gani kapag mutana tong nagkinahanglan kay musuko pud tong nagdala sa balaod, di ba? Mo gani lagi. Oh, nya magunsa man na ana asa mang pagpaubos niya na kay hierarchical man ang sistema sa balaod kung na-leader na kung leader ka naguna-una kang ikaw taas. Pero mo tong giingon sa Ginoo kung adunay taas nganong nag-alagad man ko ninyo, di ba? Naa naman sa tong vlog. Lagi. Si Kristo nag-atiman, nag-alagad. Tanawa pare bagod siya, nagwali-wali bagod siya, nanudlo siya. Tinuod siya magtutudlo, pero tanawa gud ay yung mga apostoles, pero tanawa karon nang nag-ingon nga sila kuno kahalili ni Kristo, pero tanawa ang ilang mga binuhatan. Kanong sige mag-ingon sa Ginoo kamo, kung maghatag kamo dinhi, magbuhat kamo simbahan, kamo na ang pinangga sa Ginoo. Pero kis sila unsa po ilang kaakuhan? Boy, kanang napulo katungod na sa tao kay wala sa nagawali. Ang problema na ang katungod sa nagwali kung aduna ba siya gihatag sa gibayad kaniya. Di ba boy? Wala sa ko ade, malipay ko kung naihatag, kung naa po ihatag ako. Ako nang pasalamatan, dili na ko pasalamatan, papalakpakan ninyo. Moingon ko, amahan, mao na kini ang mga tao nga nahigugma kanimo. Naa kaniya ang pagkamaginhatagon. Tama? Ipasigarbo na ko sila ba? Sulugoon lang ko. Tama? Nakita ko ninyo di, sulugoon lang ko. Tama gid oh. Saksihan gid namo na. Giusab naman kani ang paano, kanang 10 commandments. Pero giusab na sa kuan Vatican. So wala na gid nagsubay ron sa kamatuoran. Namo na boy. Ang si Kristo ningon sa wala ni nagpasabot nagiusab nako ang mga balaod sa napulo kasugo panahon ni Moises. Yalang gi konkreto. Nasulod naman na din ha ang higugma ang Dios. Tama? Oh. Di ba? Ang ilalang gidugang, ang problema lang nagdugang manggod sila og balaod nga kanang balaod nila nga tuo lang mo namo kay kami ang gipadala, kami ang kahalili. Mao ra man ay problema din na. Nagdugang ba? Di ba naana sa last nga gipadayag ni Juan katong ang magdugang ni ining propesya ni ining libro dugangan ang mga katalagman. Mao na karon nagdugang ang katalagman kay mga tawo nagdugang og mga balaod. Mao na sa una pa dagsigig debate sila dinhi nya tanawa nagubot na ang kalibutan. Pero dagang mga kabos, dagang pong nagadato, kung diin gani dagang kabos, dagan pong mga dato. Nya ang mga dato, mga hakog, nagsigig suborno. Mga nagiingon nila nga, gipangaon nila ang mga tambok ng mga karnero, daig-daigon. Dili nila sultian sa kamatuoran, kay ngano, mo may nagpili kanila, di ba? Diya sa mga kabos, luoy kayo.
Pero boy, bulahan to mga kabos, bulahan to gidaog-daog, bulahan ko to giing nagbuang magsulti sa balaang kasulatan. Dini ka nako, di ba giingnan pa ko nila nga buang ko no ko. Naaya kong ipatambalan diri. Nagpatambal mo ninuli ka buang. Kanindot nga buang, asang buang katong nagsigig kanta amahan namo, sigig ampo amahan namo pero wala nagatuman. Pasayloa kami sa mga sala, wala nakapasaylo. Boy, kung naigidala dinhi nga nabugatan, nalisuan, ihapak diha kanako. O na nga kadang mga tao gusto ko nga makigsulti kanako, gusto makigsulti sa espiritu, pero ang problema ra ba niingon ko naman at balaang kasulatan amahan ipatagamtam ang alang kanila. O na nga ayaw gid mo paghagit sa espiritu boy. Ako gani nahadlok gani ko sa espiritu. O tinuod ka na kada nakakita nga mo reflect mo usab akong panagway sama ni Kristo, dili na akong pagbuot. Ako gani nahadlok gani ko na kung mahimo lang akong ihatag ang akong kaugalingon ngadto kaniya para sa mga tao kalibutanon. Kaya naman ang mga tao dinhi wala na nahadlok sa Dios. Sila na hinuon ang nagpadiyos-diyos. Tama? Tama gid. Para sa imuhang ginasulti kanang mga Muslim, daghan mga nagdebate nga ang Muslim kuno dili mo agi sa anak, dili makaadto sa man. Boy, kanang inana nagahukom na sa balaang kasulatan. Kita man nakaon man ta bisig unsa, di ba? Na gidupanta ni Kristo, gimunyagan ta sa kalayo sa espiritu sa ato pa. Pwede na ta. Pwede ta makaon og mga hugaw kay mugawas na sa lawas. Una nga magbuhat pug ka nga balaanon. Dili na to hukman sila. Kay sila man nagapuasa man. Tama gid. Ang gibawal ni Moises gibawal man niya. Kanang nagahukom man ta isa lang ta. Ang importante ni ana ang atong mga binuhatan nga dili ta mo patay sa uban. Kanang pagbuhat ta tug daotan nagpatay man ta sa atong kaugalingong lawas. Kanang naglibak, nagpatay man ka sa iyang dungog, di ba? Unya karon, ang problema ni ana nga ikaw man ni noon, ikaw man kay nakakita, nganong nagpabuta-buta man pug ka. Pare sa kuadre, nagsigig istorya nga dili sila maayo, pero ni anhi ba sila nako? Boy, pabuta ang angay kanila. Kay kita nakasulti sa kamatuoran, wala tay katungod sa paghukom. Kung sila may katungod sa paghukom, hukman ta nila. Basahan niyo ang balaang kasulatan. Kahadloki ninyo ang Diyos. Tama? Tama gid. So bisan sa kuan mga tao nga makabos man kon madato basta wala nagatuman sa balaod sa Dios. Matawag na siya nga Antikristo. Basta wala nagatuman. Oo. Basta dili ka magatuman. Antikristo gani. Santo pa antay ba? Na musupa ka ni Kristo. Top. Oo. Naaman na sa balaang kasulatan. Basig pangalan ng gani Antikristo. Santo pa nagbot-bot kag balaod gawas sa balaod ni Kristo, di ba? Oo. Nagkan man gud nagatuwa na nga ang Antikristo katulang mga tao nga nali usa ka tawo nga Antikristo Dili magsimba. Antikristo. Nya kanang walay mga reliyon. Kapag ka na Naaman na sa balaang kasulatan, di makaluwas ka ninyo ang reliyon. Kung dili pinaagi sa pagtuo, di kay makaluwas ka ninyo ang lawas. Di ba? Ang seremonyas, dili kay makaluwas. Ug basahan na unta na nila. Ang galing na po ang mga tao po, nagsalig man po sa nagwali. Nya nagwali ra ba wala po nagsulti sa kamatuoran. Kung mahimo magpalit mo mga Biblia, pagbasa, ayaw pagbasa nga kanang naglukso-lukso kay mabuang mo ana. Ayaw po pag-ingon kanang naghulga sila nga magbasa ko ng Biblia mabuang. Mao na giingnan na to din nagsige-basa og Biblia ka magpabasa ba ta mog Biblia. Wala man gani mo yung mga Biblia. Gitudloan man ta mo ako. Nagbitbit pa kog Biblia karon, nagbitbit pa kog Biblia pero tanawang akong mga gisulti di ba naas bala ang kasulatan? Boy, kung ana-ana kanimo ang espiritu ang naa sa bala ang kasulatan, siya naman ang magmando sa imong mga sinultian. Pero kung naa kanimo ang tawhanon, mangita pa ka og mga referensya, mangita po kag Biblia o mangita po ka og mga pulong nga pabor kanimo. Mabuang Hinuong kaniana. Ano man, wala man ka nagabuhat ang Kristo. tama gid. Sige lang boy, kay maabot ang panahon. Daghan naman ang mga patay nga mamangon sa ilang lubganan ang buti pasabot na. Kana bitaw wala gina nakasabot sila ana ba? Wala po. Naanas wala ang kasulatan, oy, pag mata mo na nga tulog, ang nagbuhat og sala sama sa nagpatay sa iyang kaugalingong lawas. Kanang mga tao karon nga Antikristo, kanang mga tao karon nga hatag lang mo ani, mga lusno lang na, mga buak lang na. Nya mao na panahon, di ba? Kanang naay mga katalagman ang mga dato mga hatag naman. Okay. No, kaya wala naman sila nagunaw na og umaabot og future pa. Mao naman ni di
nagbangon ang mga patay, ang ilang kakog, ang ilang kadalo pagka mapaytas o nagpaubos sila. Kaya nga naman naguna-huna naman sila nga mao na ni ang katapusan. Pero mas maayo gani karon boy kay wala diri sa tuwa ang mga katalagman, tuwa sa layo. Pero kung kita dagoy nagapuyo dito sa laing nasod, sa mga tao karon nagaantos basig niingon ta mao na ni ang katapusan. Tanawa naana sa, di ba, naana sa Facebook, nasa YouTube ang mga balay na lang gianod kundi di ka sa tuwa napabakatay paglaom nga na mga sakyanan. So nakayong bagay. Kaning mga tao dinhi nga nagpahala lang karon sige lang tan-aw og mga mangilad nga mga kuan kay malipayon sa ilahang mga kaugalingon. Naaraw na sa balang kasulatan kung magampo ta, kung naatay mga sala dili madungog ang atong mga pagampo. Kung padayon lang dati sa pagampo boy, wala ta nagpasabot nga kung unsa imong tinuan unsa imong reliyon, bisag unsa imong pagtuo basta naa nato ang buhat mag-abot ra taon niya ngadto sa Ginoo. Wala karon dako ayang misyon gihatag nako, magduhig ko sa espiritu mo ni karon maghatag ko. Wala nga pandong ko ang mga tao nga akong gipainom og tubig. Pero maguntaman ko ang mga tao kung kulag pagtuo labi nang naa nila ang garbo, kung labi na naa nila ang katungdanan, ang katungod. Dili din sila maminaw ini. Pero ang maigmat nga tao makadungog sa tingog, asa ang tao, asa ang tinuod nga naghimala, asa dapit nga ang espiritu nga makita, di kay nagbuhat ta ng magsugtip naghimala kini ditong dapita nga wala nato nakita o kita hinuon nagahatag og suborno kanila og nangadato. Mao na ingon nga nagbuhat-buhat pud ni sila og mga milagro. Kita diri wala ta nagbuhat-buhat og mga milagro, siya ang nagmilagro. Wala nga padayon lang tapoy. Kay nag-ingon ba ng Ginoo, gamay ra gyud ang yang mapili. Kaya mga tao dili mo biya sa kalibutan, iya sa kalibutan. Kaya may higugmaon man sa kalibutan. Ang may higugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Dili ba? Tama gyud. Mao na ang bugat kayo nga wala pod nila nasabtan. Ang buti pasabot ana, may higugmaon pa sa balaod sa kalibutan. Unsa may balaod sa kalibutan nga naka nimo dili balaod nga gipanday sa mga pangulo o gibuhat nga balaod. Kining ato ang mga pangandoy. Kining ato ang mga kakog. Kining atong mga kabalaka kay dili man ta makahukom kanina, di ba, sa atong balaod gusto patang mahayahay, gusto patang kung mahimo kung aduna tay mga tao nga yapakan na ron madato ta, di ba? Okay. Ikaw ang mag-usab sa imong kaugalingon. Mao ni nga kung kinsa may nakadungog namo dinhi amo lang ning isulti ang kamatuoran kung kamo maayo na ug may duhatan kamo kung kamo maluwas na mo, kami nangandoy sa among kaluwasan bo sa amo ning isultihang kamatuoran. Ay gidawat man namo ni nga bisan sa kuha gidawat nako ni boy nga walay bayad bo sa akong isulti pod kanila nga walay bayad. Mo na nga gawali ko di kasulti kapanambal ko di wala nagkanahanglan bayad. Nagaantos ko ni nagaika ko diri. Wala nagpasabot, dili naman gani ko magpakita ninyo kung asa ko, kung makiksulti ko sa espiritu. Ay ngano kung mubalik dagoy siya, laglago niya ang mga laglagonon, maluoy man po ko sa mga tao nga nagpakarong ingnon. Ano ko'y ang mga tao lang madawat ka na to. Salamat kay kaninyo mga pari na mahigugmaon sa Diyos, dili mahigugmaon sa kalibutan. Salamat kay ninyo mga pastor nga mahigugmaon sa Diyos, nga nagatuman sa Diyos, dili mahigugmaon sa kalibutan nga sila hinuon nagpa-Diyos. Salamat kay ninyo. Padayon kamo sa pagbago, kinahanglan mo magsulti pod inubanan sa buhat. Ayaw na mo hukom, ayaw na mo ingon nila kung kinsa sila, ayaw nag-ingon nga mao ni ang simbahan, mao ni tinukod sa Dios, tinukod na sa tao. Ang tinukod sa Dios, ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Kundiin kita nahigugma sa atong isig katawo, kundiin kita mutuman sa iyang sugo, gibuhi na to si Kristo sa atong kaugalingon, dili anti-Christ, di ba? Tama gyud. Tubano na to yung sugo kay kita mobalik kayo ngadto kaniya. Siya ang Alpha ug ang Omega. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanon nga video. Og nagalaman ko nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko og mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan
Magauban unta kaninyong tanan.